Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Isumbong na gina siyang anak siyang tulisan at tubangan ni Tito Luisito. Kay kung dili ka makahimo anak karon, ako ang mubuhat anak Rexon. Venus! Kalma lang gagod. Ayun na nga pag-apil sa amo kagubot. Igo na ang imong informasyon nga nahatag nako. Dako na yung tabang aron mapalayas na ko ning Layla libat. Di na ko makahuwat og dugay, uy. Wala ko makauyan na akong gibuhat. Nga mura kong kawatan nga magsigig sunod ninyo sa sikretong paagi. Ayaw ka bala ka, Venus. Mabalik ra sa naandan ang tanan. Basta! Ang gusto ko nga karon ni musultihan si Tito Luisito bahin kang Layla. Ako na lagi bahala, anak. Kung magpaabot ko nimo, uy, padulngan ang tanan, uy. Hinay nam kikaglihok ron. Pinugna na gid kaayo. Venus, gusto lang kong makasiguro nga dili masipyat. Basta! Dili gani mo magkagubot karon siyang adtuan. Ako gid ang moduol ni Tito Luisito aron sultihan siya bahin sa pagkaanak og tulisan ni Layla. Sige, Venus, ako na lagi mo sulti ni Tito Luis ito. bye. Venus! Venus! Hoy! Mabangga oy! Kasama ka. Gapi na ka Venus unsa. Ganahan na kay siya sultihan si Papa bahin ako, di ba? Concern na siya sa mong kahimtang. Kaysa ako pra baka og sindikato. Okay. So, okay. Okay na kung imo bukingon oy. O ikaw, under man ka na imo uyab, no? Hala! Buhata gusto niya mahitabo. Dautan ako sa tubangan ni Papa Luisito. Paghuwat lang. Kay mahitabo gyud na. Sir Luisito, atong iunag na og ang imong wheelchair, ha? Magalagaw ba ko, Digoy? Luisito, kinahanglang manikuro lang mi nga dili ka matumba. O sige na, Digoy. Yatang na ka ng wheelchair ni Luisito. Hain naman si Layla o Rexon. Nagsunod ra sila nato, Luisito. Sige, Sir Luisito, lingkod na sa wheelchair, okay? Nga, asa man ka magpahatod, Sa tubangan sa dagat. Og Teresita, adto ta dito maniud to sa tubangan sa dagat. Matuman, Luisito. Hala, uy. May abot na ta? Mo na ni? Oh, miabot na ta, ma'am. Agoy. Una-una Manginsulto na sab ka. Abi kay imo naman ko bukingon. Ay, hala ka. Kanina tinambaya, oh. Wow. Bugnaw mga kaiding hangin ni staplis dagat. Eh, kanindot, kinabuhis dato, oy. Makapahimos pagag pila ka oras, Layla. Sige. I-enjoy ang pipila ka oras sa di pa kahukman. Pero, may tingali nga karon na nato buhaton, Dixon. Oh, unsa ka? Di na lang ko magpahimo sa pila ka oras, oy. Ato ning humanon karon. Uy! Layla! Asa ka? Hatagan ta mo kalinaw, Dixon. Makiksulti na tayo Papa Luisito. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hoy! Layla! Puti mo ipasapot ang imong kipadulte. Di ta na mo haguon pa, uy. Kung maglisod ka sulti ni Papa, bahin ako.
Aw, ako na lang musulti niya. Unsa? Bukingon ni mo ang imong kaugalingon kang tito? Mukumpisa lang ko sa tinuod kong pagkatao. Aron ka mo si Venus, dili na mo mahasol pa. Unsa man itong gisulti? Tinuod ka to? Unayon niya daot ang iyang kaugalingon kang Tito Luisito? Okay ka na din sa loan doon sa dagat, Luisito. Gikinahanglan nako ang labas nga hangin sa dagat. Gusto ka? Sir Luisito, ako na bang pandamon og paniod to ang caretaker din eh? O Digoy, pagutan sila kung sa gusto niyang kanon. Papa! Uy, hala, uy! Wow! Kanindo, tinindapita, uy! Doon naman sa dagat kini maong loan. Nagkagusto ka ba nining dapita, Layla? Oh, upa, uy! May nang mahibaw ka nga ato paghihapon kining maong rest house. Ha? Mao ba? Ay, dili na ko magkunaon na, uy, Sir Luisito. Unsay Sir Luisito, Layla? Layla, Ay. yun sa man, gigutom ka na, nga galit malaga si Mang nang sinultihan ni mo, ha? Layla! Tito, Unsay buot ipasabot anang imong wa na pagkahod na ko, Papa, Layla. Mao man ginaangin akong itahod ni mo, Sir Luisito. Kay dili man ko nimo tinuod nga anak. Layla, Inday! Sir Dick? Gigutom ka na, Inday! Gigutom ka na! Ha? Huwag ko gutuma, uy! Kadagi ko rason kung anong nakasulti ka man, ana, Layla. Aw, si Rexo na ang imusulti nimo sa tanan, sir. Kay siya may nahibaw sa report ni Venus niya. Venus. Gigutom. Wala Gadong kita kutuma. na-apil man si Venus sa itong panagsulti karon. Oy, Reson, tingog diha, oy! Niuko ka manggod. Sultihin na si sir sa inyo nahibawan ba hinako? kuan, Tito? Si Venus? Unsa ang gisulti ni Venus? May nadiskubrihan siya. Bahin kang Layla. La. Rixon, dong. Ya, marag gigutom sa kanong. Ha, gigutom na ka. May tingali yung mga ako na. Kay marag ipaggutom, marag daliso ka to pag-isip. Sa dili pa mo mutiwasan ang inyong parang mag-ako. Oy, gigutom na! Wa ko gutuma, Sir Diggs. Patiwasan na lang na si Rexo sugot siya isulti. Kawasan na siya gutuma. Ahak pa yan. Tito, anak og tulisan og mangilad si Layla. Mauna, Tito. Mauna. Anak og mangingilad si Layla. O gigamit niya ang iyang pagkamangingilad aron makuha ang imong katigayunan, Tito. Venus! Bangas ka! Ikaw na sad! Naunsa man mong duha. Gipanggutom. Wa na bagyod mo ilaing mahuna-huna ang buhaton. Gawa sa pagdaot ni Layla. Tita. Patiwasan na lang na si Venus yung gusto isulti ni Sir Luisito. Aw, Ma'am Teresita di ay. May nang mahuman na ginitanan ba? Kanang wa na kitinaguan ba? Layla, Inday. Dito ka mismo sa ilang lugar, Tito Luisito. Oh. Og akong gikasulti ang mga silingan nila ni Layla dito. Ang tiguang misuhito kay sa ilang pamilya. Og misulti kini nako nga. Tulisan ang amahan ni Layla og maninipit ang inahan. Venus, husto na. Nga naman, tita. Mulaban gihapon ka ng Layla? Impostor ka na siya? Excuse me. Pwedeng mo tingog? Dili Sir Diggs. Ipatiwas na lang ng tanan niyang gusto isulti. Hala, Larga, Venus! Go! Og maayo na mahibaw ka, Tito Luisito. Nga sa bayran agianak si Layla. Og nga mananabang ra ang napaanak sa iyang inahan. Og miyembro na siya sa sindikatong mga tulisan. Og silang duha siyang amahan ang mangilad sa ilang tulison. Mauna yang nadak-an. Gikugihan giday nimo kay ang tinuod nga pagkatao ni Layla, Venus. Tito, natural. Kinabala ka kay kusi mo gipakita ang pagdawat niya isip, anak. Dili mahimo, uy. Nga mailad ka lang ining Layla. Luoy kayo ka, Tito. Salamat sa imong paghagok, Venus. Magkalakaw ka na. Aha?
Gidahig ko ikaw sa imong kahago. O pasalamatan ko ikaw nini. Pero, ako nang katungod ang pagsulbad sa problema sa akong pamilya. Da. Tito, di lang ni mo pabawaon ka ng libat? Sa ako nang gingon, ako nang katungod ang paghuhusay sa kagubot sa akong pamilya. Magkalakaw ka na. Wa ka mo tuos akong gisulti, Tito. Mituo ko, mao nga lakaw na, kay hukman ko ang angay hukman. Okay. Sige. Sir, Luisito. Sir, sorry kayo, sir. Pero, Ipaandam na ang atong paniod to, Tikoy. aha? Oo! Ang paniud to! Paniud to! Ah, ang paniud to! Iandam! Iandam ang paniud to! Katulang Ay, Sir Luisito, mo balik na lang ko sa syudad, ha? Dili ka mulakaw, Layla. Ha? Ug ayaw usba ang imong pagdahod nako. Pero Tito, mangingilad ning bayhana. Ako lang ang anging mong hukom kunoon sa akong buhaton kang Layla. Ug dili ikaw, Rexon. Tito, Human sa tungauting karon, may buhaton mong duha si Venus, Rexon. ha? Unsa man Tito? Aron mawagtang sa kong kinabuhi si Layla. Pangitaan ninyong duha ni Venus ang tinuod kong anak. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!